Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Karaday mag-upload sa tagsumpay sa ang yawa nga gustong maanghel. Part 40 na ta mga ka-DJ, mga ka-listeners. O karon di ta maglangan, sugda na nato ang mga ang yawa nga gustong maanghel. Salamat kayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw mga ka-DJ, mga ka-listeners. Ako na si Mirasol. Bisag unsa pa'y mahitabo. Way makailog niya, di ka na ako. Ako siyang asawa. Kung di mo sa likayan, karoon na yun. Patyon ta ka, ug magkuyog ka dito sa impyerno. Tor, ayaw! Pero saan na ako siyo? Kiling tawanan mo nagpapatay na ako ganito. Sakit kayo sa kong buhok nga siya mo'y pagkaslan sa kong asawa. Iman ni Tor, yang imong misyon ni ring kalibutana na mag-usab ka sa imong kaugalingon. Gusto magkahakang maanghel? O lagi. Pero saan man ako siyo? Wa ko may baho kung usaon. Aray, sakita ko na to. Kanong imo magong ginukul siyo? Iman ni, yawa ka nga gustong maanghel. Busa sunda ko, pilia ang pagpasaylo sa imong isikataw. Wada ang pagdumod. Pahari ang gugma sa imong kasing-kasing. Huwag huna-huna. Huwag labaw sa tanan. Pahari ang Diyos sa tibuok ni mong kinabuhi. Kay kung dili ka mo patuon ako karon, itambog ti kag balik sa impyerno. Ang yawa nga gustong maanghel. Gituyo pagmugna kining makalingaw ug puno sa pagtulunan nga sugilanon aron kitang tanan higmatas ka matuoran nga di ay kita naglumlum na sa atong garbo kahakog ug kasina nga ang atong kalag padung nga ngadto sa kalagdagan ug kapildihan. Ang yawa nga gustong maanghel. Mugna sa tagsulat, Emmanuel Sacor, lumo sa direksyon ni Ray Arellano, spinner Joel Bense, audio editor Randy Tayan, soundman Ricky Bangis Gary. Ug mapasigarbuhong nga gidalit kaninyo sa RMN Drama, Ang Yawa nga Gustong Maanghel. O karon sa sumpay natong sugilanon, ang yawa nga gustong maanghel. Wala kita kay baw kung unsay naas iyang una-una. Pero sagdi lang, may bawan na gina nato sa unahan. Ako lang diskartihan pirmi si Mirasol, hangtod nga makumbinsir ginato siya nga ikaw gyud si Arturo Pawikan Bangag, Kapon. Silong! Nalipoy lang kay kuha ng imong gibalita karon siyo. Pero natay laing sulbaron siyo. Usa man say lain atong problema to ha. What's the problem? Dinhi ganiha siya sa Dindog, Jo. Dindo Anjo. Oh, Dindog si Jo. Aha. Suko kay sila nato. Ug mibahad na sad sila nga pasultihan ka nga di gyud kuno ta paduolon ni Mirasol. Kay kung masakpan kuno ta nila nga muduol ni Mirasol, naagyo kuno daotang may tabo nato. Bangag, Silong. Oh, come on. Mibahaday sila. Mibahadays. Sila! Sila! Nagibaharan! Oh, Oh. isog kay sila mga naong landan, isog na kayo. Yung misulti sila na ako, pitig yung suga. Mahadlok ako kadaan. Sa naong landan, mahadlok na ka sa mutang inisulti. Kung nagdahi, kung kay tago. Isog naong? Isog naong. Nagmita ba ka ng isog upaw? Ay, problema na to, doktor. Problema to, problema. Kung sabi atong buhato rin na ron. Para na ako, so, di na problema. Di na problema. Pangitaan na natong solusyon. Upadayon kita sa itong mga misyon, di isang kung sa pa'y may tabo, bangag sa ilong. Unya na ba ka nang, di na ba nagkakubidya? Maninuod na ba rin tayo na sindo? Ha? Maninuod. Maninood ayos. Maninuod ayos. Ha? Muna akong gibalansi o yun na karon mayos o. Kung saon yun na to. Ay, maninuod ayos. Murag ayo ayos. Ay, misamot yun na ang iyang kasugo karontor. Ilabi na nga ni atras na yun si Mirasol sa pagpagkasal niya. Malagi. Naibaw kung kita iyang gipahimungtan. Kay gaan mong kaayo ang tinaga ni Mirasol diri na to.
Gaan kayo. Gaan kayo, gaan Mga 1 grams. Lightweight. 1 grams. Lightweight kayo. Miat na si Mirasol sa pagpagkasal niya. Mauna diha. Mirasol! Chacha. Kana si Mirasol, igsuon ang nisol patay sul. Hay! Sa imong paminaw, Tor. Unsa man kay buhaton ni Lucio diri nato. Oh, Ha? siya pa. Kung sa iyang gibuhat na to, kani ato, posible nga buhaton, gyapon na niya diri na to. O kung maguna-huna sa Silong. pati nato, ha? Oo. Unya, iyatang ipapatay. Oh, ipapatay ta. Ipapatay. One time himo na, Tor. Pero, sugot lang sab siguro taong pati yung Tor, eh. Iwa ko mga doktor. Ha? Wa ko mahadlok ba? Kung mao kina iyang plano na to. Pero sa pagkakaroon, di lang kita gusto nga mahitabo na kay daghan pa kayo ta og misyon nga angay buhaton bangag sa ilong. Ganyan. Murag naka-remember ko. Ganina ni sulti ko nimo nga unsa kay buhaton ni Lucio diri nato. Murag kog naunay. Ang bote kong ipasabot niya. Unsay buhaton atong tawhana? Katungan lan o kining kisa pagito siya. Ha? Si Dindo Ice? Dindo. Tidwise. Wangan ni Dindo Ice. Murag duwinde. Ay, doktor. Unsa mo ginasyon? Unsa mo ginahuna? Kung maghuna-huna siya pati nato niya iyatang ipapatay. Di Dindo. Wala tayo mahimuan na, Tor, ha? Pero, kining, Tor, na kay nindot nga nahuna-hunaan. Unsa lagi unsa man siyo? Ikaw mo dunay nindot na nunan. Kini hain may mayo og atong istoryahon og tinarong Dindo. Ha? Talk straight to them. Straight to the point. Istoryahon? Oh, So, bakit? Unsa ba ito istoryahon? Ato may istorya niya siyo. istoryahon na to siya, Tor. Nga, di lang ta, kawan ba, di lang ta magtinuntanay. Mangayo ta og pasaylo, kung nakasama ta niya. Buot mo yung pasabot, dili magdinom tanais. Yes, yes. Musalir ka nang ingon na siyo. Ni bahad ang magani siya nga di ta paduolo ni Mirasol. Bangag sa ilong. Oh, come on. Pasabdo na nato siya. Ino na to nga watay na utang tumong ni Mirasol. Og dili siya angay nga masuko ayos na to. Agoy, pas kalisuran na nasa paskang. Paskang baya. Paskang lisuran na siyo. Sigurado yung di siya mutuo na to. Balag masuko siya, Tor. Basta kay, kuwan ba, ihid-hid na to siya. Si Hid. Ulo-ulohan. Ay, Hid. Oh, muna niya. Nagugipahid ba ka Hid? Ihid-hid ba, ihid-hid. Amigohon din nato siya, Port. Kay, bao ba yun ay atong misyon? Our mission is. Ang gusto ramo gud niya, siyo, no? Nga dili ta paduolon ni Mirasol. Mura na, bangag sa Oh, ilong. come on. Ato lang siyang inon kuno Tor. Kana ha? Nga, tabangan na to siya nga magkabalik sila ni Mirasol. Uy, Magkabalik, guys. Ha? Kung pasalig tanan niya? Kung bangag sa ilong. Di lang tang pasalig. Inon na to, kunuhay siya ba? Kunuhay lang ba? Aron di siya masukuay na to. Uy, murag lisodais na siyo. Iyay, takidan. Lisodais na. Ha, dako kaya ng questionable kung mutuo ba siya nato dili. Naibaw kung di siya mutuo na yun. Oh, Pero kinahanglan ato nang isulti niya. Aron sa ingon, mugaan ang iyang pamati na to. Ha, bahala na basuko siya na to. Basta kay, kung unsay bugwa sa atong huna-huna, gamaayo, nga makapakalma niya. Ato ginambuhatong, kay sa kadugayan, musaka ang rabi sa utok. Ay, nabuang na. Abot magka-rabis. Ano ni abot ang rabis? Nahakbian mo. Madugay. Hayag og tubig ahas ng buhanga, di mo. Manag nasaka rin yung rabis. Ato, yun ang baton kay sa kadugayan. Mutuo man ko ba, nga madutlan na unya siya sa atong kaayo nga ipakita niya. Uy, lahi po nang imong paagi siyo. Lisod man to ni buhaton. Ang niya sa kong nahon nato. Pero kung mao maginisi, angay na itong buhaton, di ba? Mao ni angay na itong himuon. Oh, sige. Uyunais ko na. Kana. O yun, guys. Suwayan na itong istoryas din do. Sa ilong. Kumusta mo ka, Mer? Okay naman ko din. Ikaw, kumusta naman ka? Naglaom pa yung taon ko nga masolusyonan rin nato ang problema na ito, ha? Pasensya na gid kaayo ka din ha. Nahibaw kong nakapahiubos kaayo ko nimo. Og mangayo kog pasaylo nimo sa akong mga saa nga nahimo tungod sa sayop na kong desisyon. Pero, Usbon Mer, ako din. I'm sorry. Nahibaw kong dili sayo nang akong desisyon. Naghatag ni dakong iskandalo sa tanan. O ginaot nga masabtan ko nimo ni anang bahina. nakasabot man ko, Mer ba? Pero, wag yapon ko kawadis paglaom. Nanginaot yapon ko sa unahan nga kita di magkadayon. Salamat kayo sa imong lahom nga pagsabot nako din.
Ako naging ikapasalit nimo nga dili gud mausab ang akong tinagdandihan nimo. Ikaw naging hapon ang akong paborito ug suod nga higala. Tuod, Mer, nari ko importanteng isulti nimo. Unsa man na din? Naibaw pagkabahin sa pagkatao nila ni Paulo ug Lucio? Ha? Kaya nga naman di ay? Niya. Sultihan talaga ka aron nga makabanday ka ng mga tawana. Naano sila daghang kaso sa pagpangilad, Mer. Ilabi na katong ginganlan og Paulo. Ang tinud-anay niyang pangan, mao si Toribio Dulit. Mao ba? Pero nahibaw naman ko abahin, anak din. Ha? Nahibaw na day kang daan nga mga mangingilad to mga tawanan? Wa ko mahibaw nga mga mangingilad na sila. Ang akong nahibawaan nga kana si Paulo, Toribio ang tinuod niyang pangan. Og, abi nimo, naana siya asawa nga tiguang pakaayo niya. Ginganlan og Mimang Dildil, giyanggaan og Budiday. Mausad na'y wa na ko mahibaw din. Pero diin man ka nahibaw, anak. Kuan, na may daghang nakasulti na ko, Mer. Di ka ang mo kumpiyansa niya ng mga tawhana. Ibasin og ikay sunod nilang biktimahon. Mao ba? Nakoy mga kalikunan, anak. Nga mga mangingilad yun ang mga tawhana. Ginoo ko. Bas kang dalian nga mikatap sa mga balita karon dinhi sa ato tintay. Way laing gisumsuman ang mga tao nga ang kasal ni Mirasol ug Dindo ragyod nga dili madayon. Ay, sus, di na lang ta mahibong, anak Jerry. Kay mao man sad ginay tinuod ba? Ay, kada kong uwaw na to ini. Agwantahon na lang guna na to, tay. Supak, ito, maglalis kita, tay, uy. Sige na lang ko tayo, saan nahitapo naman yun na, tay. Kuwang gis paminsar si Mirasol, kuwang paminsar. Patugag-tugag desisyon nga, wali klaro. Makaingong yung mga tao na to nga. Wa gitay, klarong pamilya ha. Hanap patas gis panas. Aw, ang kuno na lang sa gunato nga wag gitay klaro, tay. Maunay angay na tong panaminan, Jerry. Kana. Kay giang ko naman gina nimo nga usa ka sa way klaro. Maunay batasan nga angay na tong usbon. Abi ni mo, tintay. Kadtong akong pagpanglood, magkatarunganon to. Kaya wa mas lamutuman sa hustong sabot. Pero gibakwi ba ang Dindo ang iyang isulti? Miuyo na ba siya nga, imbitahon yun ang tanan unta. Unta lang. Na, di na lang nato lalisan, tay, uy. Blalis ha. Tapoy lalis, tay, uy. Nahitabo naman yun na, tay. Ato na lang nang ipalabay sa atong pikas dunggan, tay ba, ang mga bating kumintos o bandiri nato. Kay kitang tanan, masayop man yun. Blaliso na Lalis, hindi yung gusto. Sobrang magkaning desisyon, Mirasol. Wa na magkadimao. Tay! Nalisod gini nato, tay. Bisag unsaon pa nato, tay. Kay mismo si Mirasol, miangkon niya na sayop lagi siya. Kasi kung may atong lalisan, anak, tay. Ay, ang ama sa lugato yung toko na si Mirasol. Patyo na to si Mirasol. Ayaw lang mo yun sa atong gusto. Ayaw lang, sir. Lagi. Misulti lang ko nga, di gid maayo. Naibaw ko nga, wa na kitay mahimo. Mao nga leksyon na nato ning tanan ha, leksyon na nato. Ilabi na gid ninyo riming. Kay maabot ra ba gini sa inyong kinabuhi nga muhimo og desisyon kung kinsay piliun ninyong lalaki sa inyong kinabuhi. Hasta ka, Jerry. Angay kang manamin sa imong kaugalingon, do. Kay numero 1, biya sa kang supakiro. Ako gana, simbahan de ko. Luoran pag yung kang dako, lood pag ikikag daw, magluod-luod pag yung ka. Ay kalimot ha, simbahan ko. Simbahan. Hilom na tintay! Gaya-iya ka lang. Ay mo na taga-simbahan. Mo na. Ayaw na. Ako may imong dumtan. Ikaw sa panamin sa imong kaugalingon, ay wag ka katambag anang imong mga anak. Ay. Ayaw yung kong basula ha, Jerry. Tiwara ba ko magkuwang sa kong mga anak, do? Mas laong pa nga kung pagsabot nila kumpara ni mo. Gaya-iya ka lang. Parihal mo sa imong mga anak. Lakaw! Oy, kakak malagi ka. Tay! Ay, bayas tatay. Maigo gani sa istorya no, dahil kasuko. Mauna mga tao nga tapaw sa tag-prinsipyo. Ya, kumusta naman din? Nagka-istoryahan na mo balik ni Mirasol? Jo. Og, hugot agad ang iyang desisyon nga di naging budayon sa pagpakasal na ko. Ha?
Mo ba? Naglagot bitaw kay ko, Jo. Sobrang akong kalagot ni Mirasol. May akong giingon ini. Relax lang din, ha? Kalma lang. Ay lang dahil padaas mong emosyon, kay basin og mawa kasi mong kaugalingon. Gamay na lang yung kayo, Jo. Gamay na lang yung kayo. Gamay lang kayo kung pailob gani bilin niya na babayana. Kung wa pa kong nagpugbong at tingalib, nadapatan na ako siya. Ayaw din. Ay ginagbuhata, ha? Ay nagbuhata yung siyang pasakitan. Musamot kagkalkan siya. Naibaw ko, Jo. Naibaw ko. Magpasalamat gani siya nga. Wa pagid mo awas sa akong hubon. Akong kalagot nito niya. Grabe yung kaya akong kaya ubos, Jo. Wa akong makasabot sa akong kaugalingon. Anong... Giingon ko niya ni ini. Gipakasayon ko niya. Dako bitaw kayo sayop. Sa tanang babae nga akong nahimamat, kinis Mirasol mo ay pinakagahi. Ug maurag yun nakapatandog sa kong garbo. Isip lalaki, Jo. Ipakawawan pag yung ko niya sa tanan. Isul bitaw to karo ba eh. Pero, kilang. Sige lang. Ay lagi pagpagawas paglaom. Aw. Wa man ko kawadi noon sa paglaom, Jo. Mas misamot ang akong kaikag karon. Ilabi na nga. Hindi hakit ang akong pagkatao. Kanagin. Wa pa mahitabo, Jo. Nga muatras ko og babae. Ug wa pa sa mahitabo nga midawat ko sa akong kapildihan. Nya. So may plano ni Maron. Ako pa nimo ba? Kausahon na nimo babayana. Kausahon? Kung sa'y buot mo ipasabot, Jo. Pirahan mo kausa ba? Di pa kabalibad ba? Nagtuo ko nga maoro na yung solusyon sa imong problema din. Kung makuha mo siya. Di na yun na kabalibad mo. Nindot sa manang nasi mong huna-huna, Jo. Abi ni mo, Jo. Sa tinuod lang, dugay na sabgong nakahuna-hunaan. Pero, nagbugong ng ko. Ayaw, nagpugli. Daghan kayo kagayayunan nga imo siyang makuha din. Di kahit kausa. Sigurado lagi ko nga di nakapalag mo. Maayaw ka ha, Jo? Sa kong paminaw din, maugay solusyon karon sa iyong problema. Naghuna-huna ba yung ko ng mga butanga, Jo? Pero, nagpanagan na lang yun ko. Nga ako ng buhaton. Ano nagpanagan na mga? Ay, pagpanagan na. Ha? Kay kung buot na naon, kasno naglunta mo, ha? Sigurado ko din. Nagpaabot na si Mirasol nga unhan mo. Sa tinood lang, Jo. Daghan ba yung untang higayon nga ako nang kuhaon ang iyang pagkababay? Pero, may pagkaidlas lang yung Mirasol. Masuko mangganay kung muhana na ko kiss sa iyong lips. Oy, kahinay din mo din. Ipagawas ng abilidad. Malagi na kung giingon ni mo, Jo. Maayo ko sa mga babae, pero kung si Mirasol na gani, mura mong mahaungan. Naunsa mong tawa. Diretsong layo ba? Di lagi nakapalag. Layo. Maldito, ikaw ka, Jo, da. Ikaw ba? Sayang ka mong kabungan dito. Ay, Gwapo ka. Nya, mutulo na katuig ka pen, pero wag po ka makapuntos si Mirasol. Pabo na may ginunta kay nimo, kay dako kay kumpiyansa magginikanan ni Mirasol, yadi mo. Yung sakutan aw, sa imo pa ng pamabdusa si Mirasol, mas malipay pa siguro sa tanan. Maayo gyud ka, Jo? Ay kalimot din ha, nakaslunon pa mo. Mo nang paran ako, no? Ay naging pag-usip pa og daghang oras. Panahon na din. Para mahimpitan mong angkon si Mirasol. Mayor. Niya na. Kauban lang ako si Paulo. Paulo is here. Mayang buntag, Mar. Mga silong. Okay. Kilsa may nagsugo ni mo nga imo siyang dadon din hilosyo. Abim ko na ko. Imo na siyang gidawat, Mayor. Wa ko'y giingon nimo nga ako na sing gidawat Lucio. Kay una sa tanan, dili ko mo dawat og tao nga questionable og personalidad. Oh, Mer. Ilang pagduda na ako, Mer. Di man taon ko dautan nga pagkatao. Daghan na ng sulti nga dili Paulo ang imong pangan. Ha? Unsa man day akong pangan? Nakaila ko kung si kinsa ka.
Ikaw si Toribio Dulit. Ay, kasakit ba yan ang pangana, Mir? Bitaw, Mir, pasensya na gyud kay ka. Unsay pasensya? Kuan, ang tinuod, si Toribio gyud ko. Pero, Paulo magitawag sa mga nakailan ako. Ayaw na lang kong pamakak pa. Kay nakaila ko si mong alias. Ikaw si Boy Ilok. Ilok. Di taon, Mir. Igun siya nagbuy kigwa. Boy Ilok. Tawag na sa mga bugal-bugal lo nga nakailan ako. Ayaw na pagdaghan pagkatarungan, uy. Nakailan ako nimo kung si Kinsa ka. Busa, dili ko nimo mahimong biktimahon sa imong mga pagpangilad. Sakita sa nimo manulti, Mir. Kadiyot, Boy Ilok. Boy Ilok, dili. Kadiyot. Kanang Mer, sa tinuod. Di taw na siya dautan. Nga namang ipamugos man gid ninyo nga patuhuon kung maayo kang tao, Toribio. Mer, taon ko'y daotang intensyon. Kasi wa? Wa ko'y intensyonize nga ba? Hoy, Mauna. ang pagpangilad, dako ng sa. Angay ka ganing ipapriso ining imong gibuhat nga hasta ko. Gusto ko nimong biktimahon? O magpaila kasi mong kaugalingon nga ikaw si Arturo? Kakuan, manggod. May muman og di ko nimo tuhuan, pero ako mo guning gihimo tungod kay... Tungod kay unsa? Tungod kay gusto kong malikay kas katalagman. Ayaw kong sultihig ingon, ana. Losyo, Present. papahawaan ning tawhana din ha. Dili ko gusto nga imo sing iuban og balik din sa Mumbai. Karon dayon papahawaan sila. Pasensya rin kayo, ha, Dindo? Nakasabot ko sa imong gibati. Tungod kay lalaki, sab ko. Pero, bisan ako, isip amahan ni Mirasol, katungdanan ako ang pagtahod sa iyang desisyon. Wa ko'y mahimo. Kung maogi ang hukom nga, dili na magpakasal nimo. Nakasabot ko, Tito. Gitawad sab nako ang desisyon ni Mirasol. Wa ko'y mahimo kung maginayang kagustuhan. Abi nimo, Dindo, dako gi kong pabor nga kamoy magkadayon tungod kay nahibaw ko. Pinangga nimo siya. Pero naapay daghang kay gayunan. Ayaw lang na yung kabugnaw. Wa man ko mabugnaw, Tito. Gani, ako gining ipamato ni Mirasol. Gabisag unsa pa'y mahitabo. Siya ra gyud ang akong gihigugma. Makapaabot ko bisag kanusa. Kana. Mao na ako nakita nimo, Dindo. Og nakadayeg kay ko sa imong kabuutan. Salamat, Tito. Pero sagdi lang. Basta ako og si Tintay, wa may mausab sa among pagtan-aw nimo. Og naglaom gyapon mi sa unahan nga kamurag gyapon magkadayon ni Mirasol. Daghan kayong salamat, Tito. Garbog yung kayo nako nga welcome paghihapon kay ko sa inyong pamilya. Akong ipasalig nimo nga way nausab sa among tinagdan diha nimo. Makasalig ka sa among 100% nga suporta diha nimo. Daghan kayong salamat, Tito. Way sa pa yan. Sige. Biyaan to na ka din, ha? Pabuta lang si Mirasol. Manaog ka do karong taon-taon. Sige, Tito. Magpaabot ako din, Mingaw na kayong palibot. Si Mirasol, tapas-taas. Ugwa pagyabu ka naog din, Si Tintay og si Riming, tuan lakaw sab. Sa ato pa, nakaw gining kay gayonan ako. Aron, sundon to na akong gitambag ni Joe. Maayo, nindot ning higayuna. Sakon ako kinahinay ang kwarto ni Mirasol.
Nay, may siguro nga manguli na to eh. Kay hapon na baya. Tiwason taon na ni kumpra ang uban riming. Gamay naman lang ni. Napamatay mga lamas sa ato, Nay. Magpundo lang gud tag ahos ug sibuyas, god. Mao naman lang ni ang kuwang ba? Oh, sige, sige. Toras unahan ay. Ato ta dito mo palit. Sige, tana. Siya sa banyo. Naligo. Nangalim niya ng gahumot sa palibot. Karoon bumanggal ko magkahumot ko na ini. Pero di pa umahin ang tanan. Kigayin na yun ako aron makutlo na ko ang iyang pagkababae. Pasalipod ko ining kortina. Pabuto na pinagawa siya tikan sa banyo. Sagdi lang to, sagdi lang. Dili yung tayo magpagawas paglaom. Pero, siyo, hapit na mahurot ang atong oras din sa kalibutan. Wa pag-iusa nga milampos ta sa atong misyon. Ay, Kabalagator, ang importante mo ang importance. Nga ikaw, you, muna importante. Kaya ano man sa deko, siyo? Nakita na ko, Tor. Naagi kay kausaban sa imong kinabuhi. Ha? Mauna. Ay, di ba mato ni mo? Ha? Kani atong murag wa yung kay wa ka mo ilaog unsay husto. Ang tarang bisyo imo yung gipuyan. Tinodais na siyo, tinodais. Oh, murag kagayo dais all tinodais. Pero karon, nabantayan man ako. Medyo nabuutan naman ka, Tor. Ha? Medyo pa lang siyo, medyo. Pero sa tinuod lang, nag-alintabo ang akong kalagot nga gipati karon. Uy, mo ba? Oo. Naglagot ko ni Dindo. Nahibaw kong iya kong gidaot nga to ni Mirasol. Maong samot na nga wa naganahin ako ang akong asawa. Ug di na gyud mo to hinuon ako nga ako si Arturo bangag sa ilong. Oh, come on. Kanang napita, Tor. Ha? In that place, kanang napita. Murag, di lang yun siguro na ito ipamugos nga mo to. Siya nga ikaw si Arturo. Ang importante mo ang importance. Ikaw ra magkaha. Ikaw ang importante ramang kaha nga si Mirasol di magkasalngad to ni Dindo. Mauna labing importante. Mulagi. Ay, taghana ato eh. Wala tayong problema ng bahina. Kaya nahukom naman lang. Ay, naligas ako nila. Mikaon mo kung saging kagania. Pero ang buot na kong ipasabot, kaya nakahukom naman si Mirasol, nagdi yun siya magpakasal ni Dindo. PDPG, kiis. Atas ato PDPG, kiis. Unsa man na? Pero di paghihapon ka kumpiyansaan siyo. Nada pa man. Kay basin og malipat na sa punyas Mirasol. Marukoy biya kay na Dindo. Ha? Nahibaw kong angil anong kinaiya ng tawhana. Og di mo dawat og kapildihan bangag sa ilong. Oh, come on. Sagdi lang. Ay, di ang magotor. I'm here. Tabangan magyapon ka. I will help you. Ipadayon niyo po nato to ang atong mga plano. Ako'y mangulitaw ni Mirasol para nimo. Aron lang yun malikay na to si Mirasol. Kika ni Dindo. Oh, come on. Migawas na si Mirasol gikan sa banyo. Wow! Nagtapis siya. Kaumot sa palibot. Yay, may tubang siya sa samin. Og, naglosyon. Kahamis iyong bukton. Ako karagyan Mirasol. Huwag lang magkapanag-iyan mo. Ang kurkyud. May barog na siya. Ug, upain mo na siya ng aparador. Mauna niya akong ipaabot. Bahala na. Ako siyang ulon. Mirasol. Oh. Dindo? Mirasol. O sa'yo mo kibuhat din eh, ha? Buhit ko!
Mirasol, I love you. Animal ka! Buhi ko! Masilaw ako, Mirasol. Huwag kayo ikaw. Bastos ka! Huwag kay batasan! Ganay mo manigibuhat ako dito! Mer. Kalma lang. Mo pasabot ko nimo ini tanan. Paminawa na ko. Gawas na dini! Pahawa dini karon dayon! Pahawa! Sige. Pahawa ko, Mirasol. Pahawa ko. Pahawa na yun na pagbalik pa! Huwag kay batasan! Panuway! Busit! Palpak yung gusto ng higayon ini, Joe. Wala ko chance ni Mirasol ni kalakay, ha? Nakakasayop si ibong gihimo din. Ha? Ang saan sayop na ko? Ang nakasayop mo, kay dito ni mo himua sila, ha? Imo ang tatong gida si Mirasol sa intapit, ha? Kidabaro ni mo og butel. Kabang di siya makabalibad ba? Binuang mo ang kwentaha, Joe. Uy, bisag sa motel pa. Igon gihapon niya akong punjuan. Wala din mo gamit tayong ninja moves. Ninja moves mong kabuang. Bisukol ka rin ako. Ay, pastilan. Nagtapis na bagit unta. Waman hinuon mo kagat nga akong gihimas-himas iyang bukton. Paskang siyang. Grabe ang among linayugay, Joe. Kusgan yung kang bayana. Huwag na kapalupig. Lagi yung tato. Pero saan man, nasikaran man ang akong, kuan, It Me Games. It Me Games. It Me Games. Nada. Ikaw kataw, Joy? Saan mo gawin? Ha? Wag yung ko mahimuot iniklakiha, Jo. Gilang. Pamawi lang din. Ya, maamis, Mirasol, kung ganong nabuhat ulit mo ba? Ambot lang. Marag nawadaan ito pagsalig na ko, Sabi lang, pagyalig pa sa hilo ba? O resolba na, natural lang masuko. Suko siya mo, pero uli-aral lagi na. Palabiyo na ron ako sa kaadlaw, Jo. Makigistorya niya ko niya ubalik. Nganong mo pag magkainay mo mga mata? Ang saman, gikan ka naghilak? Uwa, uy. Bago lang kong ni Matami. Bagong ni matagutaon. Nga din matugikas din do ganiha. Uy, ano ka, uy? Mura mo gugag na tulala diha. Okay, ralaki ko. Kailakay ko ni mo, Miroy. Asa man? Nag-away na sad mo ni Dindo? Klaro mo kayo ba? Nag-away mo? Tingali, Ming. Husto ka sa tanan nimong gisulti na ako. Nga angay yun akong likayan si Dindo hangtod sa hangtod. Uy, wow! Kanindot good pamation, anak Mir. Sure ka? O, Ming. Gusto ko nga maglikay na yun niya. Kanus aman? Buhata dayon Dapat gani. Kani adto pa na ni mo gibuhat. Kapila na biya kumusulti ni mo, anak, sukad pa sa una. Nga kinahanglan, di yung kamutagad anang Dindo. Pero ikaw ra ba? Mukalit lang kag kalami. Imo bayagin na siyang labanan. Pasensya na kaayo, Ming. Nahibaw kong na ako'y mga sayop sa una. Tungod kay wa ko maminaw sa imong mga tambag na ako. Pero husto ka. Sugod ka ron. Dili na ko gustong mutubay pa niya hangtod sa hangtod. Yun na, Ragod. Nabaguan di ko sa imong gisulti ron ba? Murag katuhuan, dili. Pero may mo bang tuganan ko ni mo sa rason kung unsagi inyong giawayan ron? Nga nakahukom naman gyud kang maglikay na niya? Dili na kinahanglan, Ming. Nga ako pa idetalye nimo ang tanan. Basta kay nakahuna-huna lang ko nga maglikay na gyud ko niya. Sige. Malipay gyud ko kung imo nang tinudo ng imong gisulti karon. Kinahanglan nga imo gyud na ipakita sa buhat og dili lang kutob sa istorya. Asa naman to imong gisaan nga imo kong isoroy? Bangag sa ilo. Ito na siya ng bangag. Isoroy lagi ti ka, Budids. Ha?
Pero muhangyo lang ko nimo nga sa sunod semana na lang kay napaman ko'y kuan gibisihan karon. Bangag sa ilong. Unsa may imong gibisihan, Torbs? Ayaw lang pangutanayos di ha. Basta kay Duna. Uy, Torbs. Yay, budibs. May nang maglaruhay ta, ha? Ha? May gini, maglaruhay yun ta. Nabaya ko'y nadunggan. Napitaw kay Dunggan sa mag-ingon mo kay Dunggan. Bati na sa mo kay Dunggan. Saba ka da, Torbs. Oy, ay kog ayog ilikoy, ha? Ngayon saman, budibs. Sige, gida. Nga na kaila ang gipangulitawahan. Ha? Kinsa may nagsulti ni mo ha? Basta, doon na nagsulti na ako. Kinsa man na si Mirasol. Ha? Usa ko'y Mirasol? Ay, pamaka. Ay, gipumot ko lubot. Gipumot siya na Uton, lubot. be. Ha? Ay, lagi pangumot ang lubot. Ay, lagi pamakak na ko. Be, nay nagsulti na akong nakaigipangulitawahan. Mailan gani na ko kung kinsa ng Mirasol, alisto ka lang. Kanang imong Mirasol, maangin yun na sa akong kasukaw ni mo. Uy, Budij. Ay, Kalma lang ha. Kalma lang. Ikaw ba? Tiguwang naman ta ka. Kailangan unta ka mag-apil-apil anang gugma no? Sabiya ka pangag sa ilong. Unsagol kay gawang! Oh, Unsay kay gawang? Nga, nanasab ka ng imong sinultihan, Torbs, ha? Sukad nga nakapahimus ka kanako. Giyatagan ti kastanan ni mong gusto. Karon, mauna ning imong ibaws nako. Sakit na kay kang manulti. uy, mitambag lang ko nimo og tinarong Budij. Ewa naman ko kay angay nga. Hilom! Oh, bangag sa ilong. Shut up! Agoy. Shut up! Shout out! Shut up! Kaurason ko ng imong naunguran. Sige. Ha? Up. OPS. Ops. Kalma lang. Kalma. Ngako ba? Basta to Rebs. Tagaan ti kag ultimatum. Kutob karong si Manaha. Kundi gani ka mo paulis ato, alisto ka lang. Nagyudugoong mahitabo. Ha? Sa kayo dugoon? As in, yeah. Dugoon na isa? By hook or by crook. Ay. Di gyud ko musugot nga di ka mo paulis ato to Rebs. Sabot ka, magubot yun ang kalibutan. Kung mo kong talikdan sa ingon, inira ka sayon. Timan ina. Bangag sa ilong. Tay, Nay, Oh, Mirasol. Unsa na? kuantay ba? Doon na lang unta ko'y ihangyo ninyo. Bahin man na sa unsa. Kuantay, tabangi ko ninyo, Bi. Gusto na ko nga dili na padayonon si Dindo Dinis ato. Ha? Uy, Unsa man din nahitabo, Mirasol. Uwa man ay. Gusto lang ko nga maglikay lang una niya. Di na ko gusto nga mobisita pa siya dinhi. taba. Tempargod una, Mirasol. Unsa may rason, ha? Nga mao man buhato ni Dindo. Kuantay, basta, balibari lang ninyo siya nga di na ko gusto nga ako pa siyang hatagan o panahon. Di na ko gusto nga maglaong pa siya na ako. Nag-away ba mo, Mirasol? Kuan, wa man ay. Gusto lang gid ko nga dili lang una mo tagad niya. Kay lisod kaayo nga ako pa siyang tagdon o palaumon. Ay wa man ay kaso nga imo gyapon siyang tagdon, Mirasol. Istoryahin lang. Kundi nagkagusto niya. Pagkay, ang di na sa maglaom pa. Gusto, Mirasol. Wa may dautan kung imo gihapon siyang tagdon ba? Sultihi lang yun sa tinuod. Kuan manggod, Nay? Tay? Ayaw ana, Mirasol. Mas ngilad nang di nimo siya padayon dinhi og likayan nimo siya sa way igong rason. Isipa lang yapon nga imo siyang higala. Ayaw siya ayri tungod lang sa imong mga desisyon nga di na ka magpakasal niya. Kana, gustong imong amahan, Mirasol. Lisod sa kayo nga amo siyang abogon nga naana dabi sa pagbisita din hinimo. Kana, mindset ba? Mindset.
Sundang among gitambag nimo Mirasol. Hinumdumi. Sakit ba kayo ang imong gihimo niya nga imo siyang gipakauwawan? Amo nga ang kuan ba? Ang amo ba nga ayaw pud ang imong sakit nga gibuhat niya. Kinahanglan nga imo siyang ayuhon sa pagtagad sama nga imong higala. Ha, kanimal biyaning budida so eh. Kanahan gini bayan. Naghasol gini na ko tiguang nga ra. Inines. Si Inines. Ano naman siya? Kuya Juan. Bangag sa'yo. Oh, come on. Di bahara na sa ko niya. Nga kundi ko na kumupauli, uban niya sa ila. Doon ako na dakong gubot ka mahitabo. Muna yung gibahan mo. Oh. Dagang kayo sa gibahan ako. Nga iangin ko na niya si Mirasol sa iyang kasuko. Unya na ako. Kundi na ko sundon ang iyang gisulti. Tingano, dahil di siya bahin ni Mirasol. Na ako na'y nagsulti niya nga nangulitaw kuno ko ni Mirasol. Bangag silong. Oh, come on. Kinsa may nagsulti niya? O kinsa pa? Katong batos ni Dindo nga si Joe. Joe tay gibuhok. Joe? Mo ti nagsulti na sa tanan. Bangag silong. Oh, come on. Pasagdahil na Tor. Dili ka ngay mahadlok ni Budiday kay tiguan na masabto. Ako bitaw siyang ging nananaso. Nga di na lang mag-apil-apil anang gugma-gugma kay tiguang na siya. Dito lisok maninoon gugmayo, perti niyang sukuan ako eh. She will be sukunais. Sukunais? Oh, come on. Muna akong giingon mo. Nga ayaw lagi pakapini. Ang pung. Kada mo pakapin kag pung at tiguang. Tiguang ngais. Igor man na ako na siyang itambagan, God. Nga di na lang mag-igat-igat kay tiguang na siya bangag sa ilong. Oh, come on. Tiyay. Titiyay. Tiguang igat. Malagi na nag-trigger sa iyang kasakotor. Maglikay lagi ka ng word nga tiguang kinako kinanggubot. BSTO. Yay. BSTO. Masa ba? Buwang nga sa tiguang nga. Igaton sa kainis mo diday. Lord na pa kay musultingan. Napahimuslan kuno na ko ugmayo ang iyang pagkababayo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Mo kuno na napulan ako niya. Sabta lang na siya, Tor. Usao man nga, lawas mas gina sa iyang kuhan ka lawas mas iyang bana ng iyong gigamit karon mauna, diha? Mo lagi sa ni nakaapansyo. Kay kining misyon nga atong gihimo karon, mura sa impyerno, daghan kay problema nga sulbaronon, bangag sa ilong. Oh, come on. Sorry, ako matambag ni mo, Anator. Nga akong matambag guys ni mo. UMS. Ha? Usa man ang UMS? Usa man siyo. Bala na mapakyas tas uban na itong misyon karon didis. Basta, ang importante, ang importansa. Nga nausab yung ka sa imong kaugalingon. Ay, malginay nakalisod siyo. Kay sagad baya, di kalikayan nga makabalik ka sa di oras. Labi na akong makakita ko sa mga dagway sa tao nga nakapabisit kung kinabuhi. Makasulti yung tagbati sa itong kaugalingon. Bangag sa ilong. Isel! Si Isel. Sagti lang. Pahit lang yung tain Tor. Kay kining tanan, kabahin lang yun sa itong pagpakigbisog ining kalibutana. Basta ang importante rin yun nga makapasarta sa mga mata sa itong maghuhukom sa langit nga mao ang atong Ginoo. Pero siyo, nako'y laing nindot nga nahunan. Ha? Usa man? May tungod sa paagi kung unsaon yun nato nga makuha ang mga bulawan. Bangag sa O ilong. kamon, unsa man ang imong nahuna-hunaan, Tor. Sige, sultihiday ko aron ato ng buhaton dayon. Ingon na siyo. Mauni ang sunod na tong buhaton. Ala, katriling, ing. Bertudaso. Bertudaso. Sige, Tor, maminaw ko. Oh, come on. Bangag sa ilong. Dali. Dayon din do. Dayon. Salamat dito. Lingkod sa Salamat. Kadiyot ha. Ako ang tawgon si Mirasol ha. Salamat kaya Tito. Pero iyon na. Sa di pa ko malimot. Doon na di ko'y pangutanan nimo. Ha? Unsa man na, Tito? Kuan kanang wa ba mo mag-away ni Mirasol ining mga miaging adlaw?
Ha? Kuan, wa man tito. Mao ba? Pero, wa mo lagi ka makasuroy og duha ka adlaw din eh. Kuan tito. Mao lagi. Nabisi magkuko sa akong mga negosyo. Mao ba? Kumusta man ito itong kaso ninyo sa Villa Casa? Kuan tito. Wala problema. Mao ba? Nga sa ato pa, nabawi na ninyo ang giangkon sa mga Valdez? Maura na sa mga angkon-angkon. Mayor na sa mga angkon-angkon ng mga Valdez. Pero wala sila ikamapatuod dito. Pero wala tayong kabalakan. May tungod, ana, tito. Maayo kung mao. Bueno. Pabuta diha din do kay ako nang sakon si Mirasol sa iyang kwarto. Sige. Salamat, tito. Nganong ni Aka? Meron. Pasaylo ako. Giangkon ako ang akong dakong sayo. Wa ko magkinahanglan sa imong pasaylo din do. Dili na ako mag-usik pag panahon nimo. Pahawa din eh. Og ayaw na pagbalik pa hangtod sa hangtod. Pero... Magpasalamat ka din do. Nga wa ko musulti sa akong pamilya sa imong gibuhat din rin ako. Maong muhangyo lang yung kunin mo. Ayaw na pagbalik din eh. Og kalimtin ako sa dayon. Di na giday ko nimo mapasaylo, Mir? Mapasaylo lang tika. Kung dili na ka mo balik din eh. Pero... Usbo na ako, lakaw na din to. Kay kung dili, akong sultihan sila sa tatay og nanay sa imong gibuhat din rin ako. Bueno. Sige. Mulakaw na ko. Pero, manghinaot yapon ko meron nga imo kong mapasaylo. Ayaw na pagtagag-storya, be. Lakaw na. Og ayaw na pagbalik pa din eh. Sige. Arin ako. Asa man di ay si Mirasol Remeng. Ambot lang tay, murag milakaw man to. O niya ang iyang bisita. Kisang bisita tay? Sa palain, si Dindo. O dinides din do? Masinog ng lakaw sila tay. Imposibleng milakaw nga na amang kotse ni Mirasol diya. Tay. Mirasol. Naaraman lang ka. Hain may mong bisita. May pauli na tay. Ganihara. Ha? Ganihara nga? Bako pa kayo bilang istoryado? Ikaw ha? Stoy, Mirasol. Unsa magihinungdan nga naglikay mangyog kang Dindo? Wa na ko'y panahon niya, tay. Mo-concentrate na lang ko sa atong mga negosyo. Pero Mirasol... Tay, dili na nato lalisan ang mga dili importanteng butang. Ming, kuyog ta na. Asam tamer? Mudagot ko sa simbahan. Karon dayon? Hapon na baya? Di lang ta magdugay dito, good. Mabalik lang dayon ta. Sige. Mag-iis lang ko kadiyot. Muragwa na gyoy esperansa. Unsa bay wa na esperansa dire? Si Mirasol og si Dindo. Muragwa na gyoy esperansa. Uy. Wa na'y pruhan nga magkabalik pa sila. Uy. Anong nakaingon ka man, ana? Tungod sa imong anak nga naglikay na ni Dindo. Ay, kita. Guol man tuod tas nahitabo nila, no, dire. Guol ko eh. Pero sila rin nasayod sa tanan kung nganong nisangko gyud og ingon ana ang ilang relasyon karon. Ay, giabot gyud kog tumang kaluoy og konsensya ni Dindo, tintay. Nahibaw ta nga di perpektos Dindo. Apan nasayod sabta nga dako gyud kaayo ang iyang respeto ug pagtakod sa atong pamilya. Ilabi na gyud Mirasol nga tinud-anay gyud niya nga pinangga. Tinuod na, Jer. Pero unsaon taman, desisyon mo na nila. Sa akong naobserbahan, murag ang atong anak, maoy dunay problema. Ay. Ayaw lang sa dayon paghukom, Jer. Naam ko'y mindset.
So, panghambog ka niyang mindset. Ako, Tintay. Di man ko mukonsinter kung makita na ko nga dunay sayop ang atong mga anak. Kung doon na sila sayop, kinahanglan nga ato silang pitulon. Mindset ba? Sultihan sila sa ilang sayop. Ay, mauman gani. Pero wa man takibaw kung kinsasadaan gud nila. Ang man sad umudiritso kag pangasaba nga wa takibaw kung kinsay nasayop nila. Mindset ba, mindset? Nasa kay mindset. Basta, sa akong paminaw, Tintay, kung wa ko masayop, si Mirasol gid diferensyada sa ilang relasyon ni Dindo. Kumusta naman mo, Mer? Ming? Okay na, Lucio. Gikan ming nanagkot diha. Asan ba si Paulo, Lucio? Di naman to, ganina, Ming. Ako itong gipangita. Kalit man lang kawa. Oh, come on. Lucio, doon na lang ko ipangutanan ni mo ba? Unsa man, Mer? Dugay na bakit mong nagkauban anang Toribio? Kisag ito review, Mer. Ay si Paulo, good. Toribio man ay tinud-an ang pangahan anak niya. Oh, Toribio di ay iyang tinud-an ang pangan? Doon na si asawa nga ginganlan ko noog Mimang Diltil, alias Budiday. Oo pa? Karoon lang ko na ibaw, anak. Pero, unsa gyud ka tinuod, Lucio, nga daghan man kuno na siya og kaso sa ila. Sa tinuod lang, Mer. The truth will set you free. Sa akong naibawan, badlungon ginas Paulo. Pero dugan na siyang nagbago. New life. Unya, daghan man kuno na siya gipang biktima nga mga tao nga iyang gipang ilad. Oo, kaniadto. That was long time ago. Pero nasulbad naman ang mga kaso anak ni Hamir. Kay, gitabangan man na siya ni Budiday. Budidayes. Help her. Tinuod ba nga mas maguwang pa niya ang iyang asawa? Oo. Maguwang lang niya o gamay. Unya, nganong ni aman na siya dinhi nga naaman ka din na si pamilya? Gusto man yun ni si Paulo Mer nga muserbisyo siya sa simbahan. Service in simbahanize. Lain po tingali na nga isyu. Kung tinud-anay siya mo serbisyo sa simbahan, kinahanglan nga mubalik sa gud siyang pamilya. May mga anak ba sila, Lucio? Sa akong naibawaan, murag wa. Kaluoy po sa babae nga iyan ang pasagda, no? O di na niya tagdon? Actually, Mer, eventually, physically, may bugat nga rason kung nga nung gihimo ni Paulo ang tanan. Unsa man ko ni bugat nga rason? Okay man. Murag, dili ko kahatag ni mo sa tanang detalye ni Mer. Pero mas mayo nga si Paulo yun mismo ang muistorya ni mo. Muistoryo hanais. Ang gusto na kong mahimamat, ang iyang asawa, si Budiday. Maganian man na din eh. Asang di lang, kumuha ni din eh. Ako unyang inon na rin magkahimamat, kid mo, Mer, magkahimamat mo. Sige. Taxi lang unya ko, Lucio, ha, kung muanis Budiday. Aron magka-istorya mi kung unsa gyud ang pagkatao ni Toribio. Toribio, magyud kahadaay ng iyang pangan. O dili na nato siya tawag ko Paulo? Yun na, katong imong number, Mer, katong ang tumoy, 535? Mao. Tingaling na rambol, mao yun, 535? 535. Okay. Nara ninyo, Ming, kung unsay inyong gustong itawag niya, ha? Basta kay, naanan mo ko og Paulo, kay kami magpirming magkuyog niya. Unya, Paulo gi ako itawag niya. Mas mayo ginang tawgo nato siya siyang tinud-anay nga pangan. Dili na Paulo, Toribio na kyud. Ngano naman siya ng iro diri nga pertimang pamaghot, ana? Ay, ambot anang iroa, oy. Di ta makasabot na niya. Bisag mo itaw, la. Saba kayo. Magsig pamaghot. So, ay, kung nagpaghot, masig makasinabot mo. Ay, lang sa pa-mindset. Ay, lili ako no sloyobi kay basin kung saan ay nakita, anak niya. Ay, bawa na ko na. Nanadiri, mindset ay. Saman? Naating ali iring. Na-iring ba usahay ba nga makitaan? Iyam nga paghuton. Ay, baya, ng iroa. Kung makapaghot, no, mura magnakakitag diingon na to. Isgot ng iro, no? Iro, may itong gisgutan. Ay, sagdi na, kung iro. Unsa man kanang palaitang salita misgot ng iro-iring. Unsa man, wa pa mauli sila si Mirasol o si Reming, nga hapit na mungit-ngit? Wa pa man. Ay, silingi ng iro.
Ring, iro di mo maglayog na ugod. Basin og maabot na turong taon-taon. Magdungan lang niya tagpanihapon. Ayaw, siguro. Ay, sige. Humantog pa ni hapon, tintay. Mas mayo siguro nga ilo man ko. Unsa man? Mag-unsam ta. Ha? Mag-istorya ta. Unsa man itong istoryahan diri iro na sad? Ha? Mahitungod nila ni Mirasol Dindo. Mayo nang hisgutan unya na nato. Ay, ayaw lang una karon diri sige mo taghisgot ana. Sa sunod adlaw na lang gud. Kay lisod na kay ng tandogos may rasul bahin na ng mga isyo ha. Ay, wag yung ko mahimutang ining kalakiha. Ay da, palabi lang una naglaing adlaw. Ay. Ayaw lang yun una karon diri. Wa rin kay kayunan pa nga magkabalik pa ang mayong kabubuton ni Mirasol ug Dindo. Kay kalaan ayo say pa sa pagpaminaw uban pang mga sumpay na sugilanon ang yawa nga gustong maanghel. Tagsuwat ni Manuel Ladila Sacol, ubos sa direksyon ni Ria Arellano, Spener Joel Bense. Recording editor Randy Tayad, soundman Ricky Bangis Garing, talit sa RMN Drama.